Sa usa ka baryo sa bukid, adunay usa ka maestro nga gitawag si Fred. Si Fred ang teacher OFW nga gikan sa Pilipinas. Miabot sa Thailand aron magtudlo og English sa mga estudyante. Sa iyang classroom, permi siyang malipay kay ganahan kaayo ang mga bata nga makat-on. Good morning students, ingon ni Fred. Matag buntag, how are you today? Good morning, Teacher Fred. We are fine and you, tubag sa mga estudyante. Magtuon sila og mga bag-ong mga plano og magbuhat og mga activities. Usa ka adlaw, nagplano si Fred nga magdala og traditional Filipino games sa klase. Today, we will learn a new game called Luksong Tinik. It's very fun, ingon ni Fred. Gi-explain ni Fred ang rules sa dula o gihulman niya ang mga tinik gamit ang mga kahoy nga mga sticks. Ang mga estudyante naghinam-hinam nga makasulay sa dula. Okay, ready, jump! Sigaw ni Fred samtang ang mga bata naglukso-lukso sa mga sticks nga iya gi-arrange. Malipay ang mga bata ug si Fred usab kay nakita niya nga natun-an sa mga estudyante ang dula samtang nakakaton usab sila sa bag-ong mga pulong sa English. Ug sa kanunay, si Fred ang proud nga maestro nga nagsiguro nga ang iyang mga estudyante dili lamang makamao sa English, apan usab makaila sa ilang kultura ug mga values nga iya gitudlo. Sa ulahi, nagpasalamat ang mga estudyante ni Fred. Thank you, Teacher Fred. We love your class. You're welcome. See you next week. Ingon ni Fred nga nagtingkagul sa iyang mga estudyante. Bisan tuod layo siya sa iyang pamilya sa Pilipinas, si Fred nahimong malipay sa iyang mga estudyante ug sa ilang pag-uswag sa pagtuon. I hope you enjoy this story. Thank you.